Hello beautiful people! Welcome back sa akong vlog. Buhi pa ta so vlog ta. Another beautiful day, another story. Tara, kuyog ta. Diring dapita, nagulat lang mi kay manakay mig boat para mosulod sa river cave. Excited na ko kay ga-imagine ako unsay na sa sulod. Kay akong nakita sa social media, nice kaayo mag-adventure sa cave. By batch ang pagsulod maong maglingkod lang sa mi. Samtang maghulat sa ilang pagbalik. Kay kami na ang sunod. Padulong nami dinhi, gadagom na ang langit, gaduda jud ko nga muulan, o sa dihang giulan jud mi, blessing maning ulan, maong bahalag mga basa, for the golang gihapon. Exciting kaayo guys, kay gitagaan mig kaning murag remote, bitaw, ay remote. Ka-ignorante ba, oy bitaw, dayon gitagaan mig headset, kay while magpadol mi padulong sulod, maminaw mig audio. Ang audio is about the history sa river, o diba? Malingaw pa ka, naapa kay na-collect na information. Kabalo ba mo nga tugnaw na diring dapita? May gani si BF kay Boy Scout, gadala siyag poncho, katong disposable raincoat ba? Maong wala na kaayo minabasa. Naluoy ko aning among gisundan, kay basa na kaayo sila, pero wala ra na nila, kay adventurous people, they love everything. Hala, naa nami sa sulod. The waiting is done. Kuyog ta, atong i-explore unsay naa sa sulod. Sa entrance pa lang, wow na kaayo ang mga farms ba to? Unsa pa kaha sa sulod, no? Ana among tour guide na daghan daw mga bats diri, or Bisaya, kuwaknit, maong mag-amping daw, kay basin maihian mi. Umra kaayo mi diri, kay basin daw matugaw ang mga natulog. So while mo magtanaw ani nga video, akong i-share sa inyo ha ang short history about subterranean river para naa sa mo'y makatunan ug malingaw mong tanaw sa akong video. Maong stay tuned. Puerto Princesa Underground River nga nahimutang sa Palawan, usa sa pinakatalagsaong natural wonders sa Pilipinas. Kini nahimutang sulod sa Puerto Princesa Subterranean River National Park sa St. Paul Mountain Range. Ang kasaysayan ni ini dugay na kaayo ni adtong 1850. Nakita kini sa usa ka English naval commander nga si Commander Bates, samtang nagsuhid siya sa baybayon sa Palawan. Gitawag niya kini og St. Paul tungod kay ang porma sa bukid iyang napariya sa dome sa St. Paul's Cathedral sa London. Ang mga lokal nga batak usab adunay ilang kaugalingong ngalan niini. Natuturingan kay niadtong March 26, 1971, official nga gitukod ang protected area isip St. Paul Subterranean National Park. Sa sinugdan, mga 3,901 hectares lamang ang sakop niini. Apan sa paglabay sa panahon, nakita sa mga eksperto na kinahanglan pa kini palapdan aron maprotektahan dili lamang ang langob og suba, kundi apilong tibuok watershed og lasang na nagpalibot niini. Mao nga ni adtong November 16, 1999, gipadako ang protected area ngadto sa 22,202 hectares ug ginganlan kini og Puerto Princesa Subterranean River National Park. Sa samang tuig gila kini sa UNESCO isip World Heritage Site tungod sa talagsaon nga limestone formation, biodiversity ug underground river nga direktang mogawas ngadto sa dagat. Ang underground river mismo adunay gitas-on nga mga 8.2 kilometers, apan dili tanan nga bahin niini maagian sa mga turista. Ang suba moagi sulod sa usa ka dakong limestone cave system nga naporma sulod sa milyon ka tuig. Makita sulod sa langob ang dagkong stalactites ug stalagmites ug dagkong chambers nga murag natural nga cathedral. Usa sa pinakanindot nga bahin niini kay ang suba direktang mogawas ngadto sa dagat. Ang ubos nga bahin sa suba maapektuhan sa pagtaob ug paghubas sa dagat. Mao nga adunay pagsagol sa freshwater ug seawater. Kini nga natural nga phenomenon usa sa mga rason nganong importante kaayo ang underground river sa tibuok kalibutan. Niadtong 2011 gipili usab ang Puerto Princesa Underground River isip usa sa new 7 wonders of nature nga nakatabang sa pagsikat niini isip usa sa pinaka-iladong tourist destination sa Pilipinas. Busa ang underground river dili lang usa kanindot nga tourist attraction, kini usa sa natural nga bahandi, importanteng habitat sa mga hayop ug tanom ug simbolo sa katahom sa Palawan. Mao nga importante nga atong bisitahon kini nga adunay respeto ampingan arong mapreserbar gihapon kini para sa umabot nga henerasyon. Sa wala na sayod unsa nang stalactite
stalactites, katunang mga bato nga nagbitay gikan sa kisami sa langob. Katong stalagmites ang maunang mga bato nga mitubo gikan sa salog sa langob. Katong dagkong rock chambers, dagkong luna sulod sa langob nga naporma tungod sa pag-ago sa tubig. Grabe no, wala jud ko ga-expect na maod di ay ito akong makita diri. Makaingon na lang jud ko, wow, ka-amazing jud nimo Lord. Kanindot ba di ay diri? Naa di ay ingon ani, lalom sa yuta? Kanindot ba ato? Imagine if na ay sunog, gera og bagyo, nakaingon jud kog safety jud ka diri siguro, kay arang kataas og kalalom, murag sige ra magabi diri, kay arang ngit-ngita kung walay flashlight. In the middle of paddle, gipalong sa tour guide ang flashlight. Wala ko gadahom nga ingon ani jud ay kangit-ngit diri no kung walay flashlight or kahayag. So, diba? Maka-imagine jud kag naay siya gitiri sa sulod. Sige, mamauli na ta. Nalingaw ra ba mo? I hope, oo. Ug kitang tanan na ay nakatunan sa atong klase for today. One like and comment naman dyan, beautiful people. Arang kusugas ulan jud, pero di ta pwede magstay diri. Kaya napatay next tour. Maong bahalag ulan for the do and go lang gihapon. Wala na ko'y masay, hilom na ang tanan, kay gipang bugnaw na ang mga bugan. Yehey! Balik na ta! Salamat sa inyong suporta! See you sa next video!